O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Maayong buntag sa tanan. O again, mali pa yung Pasko in advance, ano? And this is mo ni ang last na nako nga message para karon nga tuiga o kung giampo o dahom nga sa tanan natong gisgutan, gistoryaan sa mga mensahe, nagyud tayo hinumduman o nagyud tayo na-apply sa itong mga kinabuhi. So karong Christmas season, no? Kay murag kasagaran manguli gid ta sa ato ang mga probinsya, muuli ta sa atong mga pamilya, matuta sa atong mga karaan nga panimalay sa atong mga friends, mga amigo na to, mga kaila, mga nana. Kunya di gina mawagtang ang mga tapok-tapok, na gina mga tapok-tapok nga nana. So ako na samtang nagtuon ko para sa atong mensahe karon, ginahon na nako unsa man ang ato ang practical nga ma-apply para sa tanan natong mga nakatunan sa atong mga mensahe, unsa man atong practical nga pag-apply, unsa man ato pag-apply ang atong mga nakatunan. So sa kuno nunaan nga since kung manguli ta
probinsya, moadto tag mag-celebrate ta ng mga gathering, atong i-apply og atong himuon nga ang atong pag-adto, atong pagtapok-tapok dili masayang. So atong buhaton kay atong isangyaw ang maayong pulong kay mo man sud na atong gi-celebrate sa Pasko ang pagpakatao ni Hesukristo nga may nagpakamatay nato muna ang maayong pulong nga ang gasa nga gihatag sa Ginoo nga si Hesukristo nagpakamatay nga sa cross, og kailangan nato siya i-share, atong isugilon, atong isangyaw sa atong mga higala, sa atong mga kaigsuonan, sa atong pamilya. So mo ni siya ang practical nga application nato kung sa atong mga tapok-tapok kung manguli man ganit atong i-share. Punta na unsaon man nato pag-share ang pulong sa Ginoo. Unsaon man to pag-share ang maayong balita ngadto sa atong mga higala. Unsaon na to pag sangyaw ang gasa, pinakadako nga gasa nga madawat sa usa ka tawo. Ug mo na atong hisgutan karong kahapon nun, ug natay kabuntagon kahapon nun or kagabhion kung unsa ka orasan nagtan-aw karon. Natay tan-awon nga kinabuhi, unya atong tan-awon giunsa niya no nga nakahimo man siya sangyaw. So before anything else, sa mga waday nang kailan ako before ma-end ang year, sa mga nagsunod na sa atong mga video nga ba nakailan na ako di ay si Pastor Nico. Unya nagdako ko sa usa ka Christian family. Akong papa, pastor, akong mama, maestra. So, kumbaga, wala gid nagkuwang ang ako ang ginikanan pagtudlo nako sa maayong balita. Mo na ang pagpakamatay ni Hesukristo kanako. So, sagad pagkabata, kadungog nagiguan ng mga nga gitawag na to gospel or nakatungog nagiguan sa maayong balita gikan sa Ginoo. Pero, para nako wag na siya mo sud sa kunahon og sa kasing-kasing naman. Kay wala lang, dungog lang, lapos ng pikas dunggan. Mar ginana gyud daghang mga tawo nga na sama inana pug ko sa una. So mo nang adto lang ko simbahan bisag walay ako kay bawong anong adto ko simbahan. Kay pugson man sulod sa akong ginikanan adto. Sige pod sila istorya nako about Jesus nana. So wala lang. Nya balik hantud dako na ko hantud naabot na ko sa high school nana. Til nabot ang time nga nakaila nagigod diha sa Ginoo. Usa ka time nga nag-appel ko og youth camp. Unya naminaw ko sa pastor, nagwali siya. The same ra gyud message, the same verse nga kanang gamiton sa akong papa sa pag-ingon ako about sa love ni Jesus, sa pagpakamatay ni Jesus. The same. Wala gyud na usab nga nana nga nailaing gibuhat ng pastor, wala. But then there's something nga nasa ko ug nagtuo ko mo to ang Balang Espiritu Santo nga may naghikap sa ako ug didto naka-realize ko kung unsa ko ka makasasala nga nanginhanglan kog mangluluwas ug didto ni decide ko akong gidawat si Jesus Christ na akong Ginoo mangluluwas ug didto after ato wala may kasiguruan nga akong kinabuhi na magic ug nausab ug kadakon nagi-struggle nga mag-ups and down usahay karon pero ang nakanindot lang kay murag nanay something gitawag na tog conviction nga kumubot kog di maayo inana mo ni murag nanay konsensya sa ako ug mo to ang Balang Espiritu Santo nga naglihok na sa akong kinabuhi until naabot ang time nga naka-decide ko nga ganahan pa ko mo learn more about ni Jesus mao nang eskwela ko Bible school wa jud ko nagplano nga magpastor ko kung kay bugoy man ko sa una pero sa dihang gidawat nako si Jesus Christ dito decide ko nga muskwila na ko Bible school inana antud karon padayon nga nangalagad sa Ginoo. Ano nga akong life dili perfect pero ang Ginoo mo'y nag-sustain sa ako. So mo to ako ang kinabuhi. So mahibong mo nganong ni-share ko ato mo to siya akong testimony ug mo na tong hisgutan karon atong i-develop or atong studihan ang ato ang tagsatag sa nga testimony. Kaysa kung gingon pa manguli ta sa ato ang mga panimalay dito sa probinsya sa mga or natay mga party di na to sayangan ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo kung natay mastorya sultian nato siya pinaagi sa ato ang testimony. So powerful kayo siya. Na usa ka karakter sa Bible nga gigamit niya or makita nato ang iyang testimony mismo, ang iyang encounter sa Ginoo maoy nagahatag sa uban nga sila nadasig pod og napanalinginan sila sa Ginoo tungod sa kinabuhian niya. Ug mo na siya si Apostol Pablo. So kung namoy Biblia palihog kog abli dito sa buhat or sa Acts 9 chapter 9 verses 17 to 31. Ug mo na to ang tan-awon karon.
Again, akong balikon. Acts chapter 9, verse 17 to 31. Atong tanaw ng testimony ni Apostle Paul. So before si Apostle Paul nahimong Apostle Paul, ang iyang pangan gidalagid Saul. Kung imong tanawon dito sa Acts 8, atras tagamay chapter, atong makita si Saul. Ang iyang trabaho mo siya scholar, nag-study ni siya about sa kuan. Di ni siya believer sa Ginoo or ni Jesus Christ. Suko siya kay sayop kuno ang ilang teaching. So ang iyang gibuhat, iyang gipang persecute, iyang pang daog-daogon. Naabot sa punto nga naay gipatay ang mga tao tungod kay ni follow ni Jesus Christ. Ug usa si Apostle Pablo nga ni approve ato. Pero nay nahitabo ni Apostle Pablo or ni Saul. Ug mo nang karon ato hisgutan. So nanay siya sa verse 17 to 31. So kung basahon English gihapon pero ako i-summarize unya sa Cebuano. So mo ni siya 17 to 31 taas siya. Atong basahon New Living Translation. Then Ananias went to the house and entered it, placing his hands on Saul. Mo ni siya Apostle Pablo. He said, "Brother Saul, the Lord Jesus who appeared to you on the road as you were coming here has sent me so that you may see again and be filled with the Holy Spirit." Immediately, something like scales fell from Saul's eye, and he could see again. He got up and was baptized. And after taking some food, he regained his strength. Saul spent several days with the disciples in Damascus. At once, he began to preach in the synagogue that Jesus is the Son of God. All those who heard him were astonished and asked, "Isn't he the man who raised havoc in Jerusalem among those who call on this name? And hasn't he come here to take them as prisoners to the chief priest?" Verse 22. Yet Saul grew more and more powerful and baffled the Jews living in Damascus by proving that Jesus is the Messiah after many days had gone by. There was a conspiracy among the Jews to kill him, but Saul learned of their plan day and night. They kept close watching in the city gates in order to kill him, but his followers took him by night and lowered him in basket through an opening in the wall. When he came to Jerusalem, he tried to join the disciples, but they were all afraid of him, not believing that he really was a disciple. Verse 27, but Barnabas took him and brought him to the apostles. He told them how Saul on his journey had seen the Lord, and that the Lord had spoken to him, and how in Damascus he had preached fearlessly in the name of Jesus. So Saul stayed with them and moved about freely in Jerusalem, speaking boldly in the name of the Lord. He talked and debated with the Hellenistic Jews, but they tried to kill him. When the believers learned of this, they took him down to Caesarea and sent him off to Tarsus. Then the church throughout Judea, Galilee, and Samaria enjoyed a time of peace, was strengthened, living in the fear of the Lord and encouraged by the Holy Spirit. It increased in numbers. Magampot na. Labing gamahan nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat kayo, Ginoo. Another nga higayon nga mihatag ka na mo. Din kami makatuon sa imong pulong. Ginoo akong giampo. Ngayon na tayo mong balang Espiritu Santo may maghahikap sa mga kasing-kasing. Mga bag-o sa mga nanghuna. May maghahatag o kausaban sa mong kinabuhi, Ginoo. Katanan na mo makatunan karon, Ginoo. Amo ning i-apply, amo gamiton para ikaw mahimaya sa mong kinabuhi. Lord, wala limilayang tinguha kundi ang paghimaya pagbayaw si mong buhi ng ngalan. So Ginoo, hinata Lord, nga di na mo ni sayangan ng time karon, amo ni ikaton, ug amo gining buhaton para may maya ka sa mga kinabuhi, Ginoo. Salamat kay Ginoo, among idedikar ang among nabilin nga oras diha kani among kanimo. Kita na Lord gipangagip salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag, may hapon or may gabi. So sa karon akong gingon sa tong gibasa gina sa Apostol Pablo. So si Apostol Pablo sa iyang kalagot sa mga follower ni Jesus Christ, ganahan siya nga prisuho ni sila. So niadto siya padung sa Damascus para nag-andam siya mga papilis, mga i-approve nga pang prisuho ni sila, nga mahimo ni siyang sala or mahimo siyang pwede nila kasuhan kung mag-preach ka about ni Jesus Christ. Pero pag adto niya, nani siya sa chapter 8 di ay. Pag adto niya, ang Ginoo nagpakita niya pinagi sa kahayag ug nabuta si Apostol Pablo. Og after ato mo na tong time mo na itong gibasa ganina nga si Ananias gisugo sa Ginoo niadto ni Apostol Pablo para i-restore ang iyang panglantaw unya ipailaila niya
Kunsa to ang nakisigit niya. Ug mo to si Jesus Christ. Ug dito sa Apostle Pablo na usab. Ug mo ni iyang testimony sa dihang iyang na-encounter ug iyang naila si Jesus Christ. So ako ganina nagisgot ko pinagi sa akong papa sa ilang pagsangyaw nako og nag-join kog mga camps ug ganito naabot ang time nga dito na gid nako gidawat si Jesus Christ ang kinabuhi. So mo to same ra nga pulong sa Apostle Pablo the same sad. Pero nakanindot ani si Apostle Pablo after niya nagpabaptize, filled sa Holy Spirit, iya din gisangyaw, iyang gi-share pon sa Ginoo. So kani nga testimony. So kumbaga ang testimony sa usa ka tawo, no, pala ni Apostle Pablo pag adto niya dili sayon ang gagyan nga naman naglagot biya mga nag-follow ni Jesus niya ano gan kasi good mismo mo ganahan mapriso sila, di ba? So na-shock sila nga, di ba mo man ni siyang niingon na to nga mo prison, dakpon, di ba nga nagsangyaw na siya about ni Jesus Christ. So was lakay baw nga mo na dito ni Jesus Christ ni-appear na rin siya ni Apostle Pablo na usab na ang kinabuhi ni Apostle Pablo. So one thing for sure nga itong ma-learn diri nga mismo kung kita na-encounter na to tinud-anay si Jesus Christ, di mahimo nga why kausaba na itong kinabuhi. So manama ako makaingon ko nga kausaban akong kinabuhi, dili kay tungod sa akong kakayahan nga mausab, kay tungod na encounter nako si Jesus Christ og tungod ana na ko'y testimony nga gidaladala karon na ko'y story about sa akong change ng kinabuhi, sa karaan ako ang kinabuhi hantod na bag-o sa dihang ng ilan ako si Jesus Christ. Same sa imo akong tinud-anay nga imong gidawat gyud o gituhuan si Jesus Christ. Nanapog kay testimony, nanapog kay message or nanapog kay story sa imong life nga diin kung asa o kanus-a kagiusab ni Jesus Christ. So mo na tong isgutan ug mo na tong i-develop karon sa atong paghisgot. Kung na mo'y papel or ballpen or notebook or nag-take mo journal, mas mayo kung atong ilista ay suwat para atong may bawaan ang iyang sequence. No. So, nganong importante o nganong nindot man nga mo gamit punta sa atong testimony. Nindot yun, syempre, dili man ni para sa atong kagalingon, dili man ingon nga ay nindot siya kay nausab siya inana, kun dili para ra gihapon sa Ginoo nga naman. Kay ang Ginoo may naghatag na tong kausaban. Pero nakanindot ani, pwede na to siya ma-share bisan asa, bisan sa party, mag-isgot mo si amigo, "Ay, kamusta naman ka?" Moingon din ka nga, "Oh, lagi lahi na bitaw. Lahi na jud daghan akong nausab na ko. Mo ngano di unsa nimo kausaban?" Dira na din mo sugdan no story. Ang kanas nimo na meet si Jesus Christ nana. So, ma-share nimo bisag asa sa party, balay, sa hospital, sa simbahan, bisag asa, pwede gyud nimo ma-share, pwede nimo madala-dala. Nga naman, ikaw, kay bawa man ka, di mo ka kinanglan, mag-memorize og mga butang dira. Tuon, importante gihapon, basa kita sa Bible, no, mag-memorize tas mga verse, o tanaw ta sa pulong sa Ginoo, atong studyhan. Pero kani, lahi ni siya, case to case ni siya basis, kung ganahan ka, diha dayon, makashare ka sa pulong sa Ginoo. So, it doesn't require lots of scripture or memorization or training. Kay muha man nga story. But again, akong balikon, importante gihapon ang training, importante gihapon ang pag-memorize sa pulong sa Ginoo, i-memorize og atong basahon gihapon ang pulong sa Ginoo. Kani siya atong gamiton atong testimony para makasangyo ta sa pulong sa Ginoo. Pero di pasabot, di na ta mo basa sa pulong sa Ginoo. So, since imuha man ning storya, so di gid makaingon ng mga tao nga ay buot-buot magstorya. Gawas kung magstorya kag laing tao, di ba? Makaingon gid sila, "Uy, buot-buot magkalahim to ko nadunggan." Pero kung ikaw mismo ngayon kang nausab ka kay inana, makaingon sila nga bitaw kay imuha man ng story. So di sila kaingon nga ay nagbuot-buot ra man ka. Nganon, imuha man ng story. So di sila maka-question ana. Unya, ang kanindot ani maka-witness na ka, magamit siya para ma-present nimo ang gospel or ma-present nimo ang gibuhat ni Jesus Christ ug mo ang pagpakamatay niya dito sa cross, ang iyang pagkabanhaw ug iyang pagsaad nga pagbalik diri kanato nga kuhaon ta niya. So mo ni ang pattern nga atong sundon, no. So sa inyong papel or ballpen sa notebook, isuwat dira, before I receive Christ. Sa dihang wala pa nimo na receive si Jesus Christ, unsa man nimo kinabuhi sa una? Adto ta sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Sa Apostol Pablo, unsa man siya? Yang gipang persecute ang mga Christian, di ba? Di siya ganahan, di siya mutuo, di siya believer ni Jesus Christ. Gali, nasa gipatay nga niya approve si Apostol Pablo. O mismo si Apostol Pablo, ganahan siya ang mga priso ning mga tawhan na niadto siya sa Damascus, nagdaag papeles
para i-approve dito nga pwede na prisuhon ang mga mo believe ni Jesus Christ. So muna ang life ni Apostol Pablo sa una, bati, di maayo, walay kapuslanan. Same sa ako Akong kinabuhi sa una, bisan na ako nagdako sa simbahan pero wahay padulngan, wa ko kaila sa Ginoo. Karon ang ato ang challenge karon, huna-huna ang imong life sa una before ka nakailan ni Jesus Christ. Ang kuya wani walay kausaban no. Ang kuya wani walay kausaban ni buong kalu parihar gyud kung kinabuhi karon na. Kuya na, pero di na mahimo nga walay kausaban kay ang Ginoo mag-usab gid sa tong kinabuhi, diba? So kung gingon pa ganina, hinay-hinay pero giusab gid ta sa Ginoo. So unsa man imong kinabuhi sa una? Maybe pwede ta maka-emphasize sa ato ang mga pwede ka moingon nga bisyoso ko sa una, kung nawa na karon, mayon ka babaero, palasugal, kusog manigarilyo, kusog mo inom, way laing ganahan kundi para lang sa mong kagalingon, naningkamot para sa mong kagalingon, way laing ginuhunaan kung diri para sa mong kagalingon, and na pwede na mo ibutang dira. Like imong kinabuhi imong hunaon karon, atong hunaon karon. No, samtang naminaw ka na ko una kitsa man sugad pagabata, tud nakatun kag di mga butang, kusog na ka mamalikas, kusog na ka manglibak or mga inana mga butang isulti na, i-emphasize na para kung mangutanay mo mga amigo or imong mga kaila, imong family, makita mo sa nila mong kausaban. Di ba? Moingon mo sila nga, uy, sa una, kung, for example, inani nga na, based ni sa akong experience gid mismo, party, sa una, kusog mo kay kuminom. Pero, na-time, mausab na jud ko. Akong barkada, no? Kung makakita sila nga video, tinudan na gini, ila kong tagayan. Pero ibong sa di na ko mainom. Di ko mainom. Kaya ba ko nga, di o yun ang ginawa ng naning ng mga butang, mga bisyo. So, na, di na ko mainom. Ibong lang inana mechanics dito na nagsugod. Nakita nila nga na kausaban ng kinabuhi. Again, pwede na ko mo share dito. So same, pwede na ang inyong unsa imong kuan, ang imong mga past life, no? Nasa uban nga mga tao nga moingon sila nga ilang kinabuhi so na tarong naman sila, buutan na sila pero walay tumong para ra gid silang kagalingon. Kung pangutanon sila after sa imong mga accomplishment, unsa na may mitabo sa imong kinabuhi, was na kay baon silang buhaton, no? Pero sa dihang nailhan nila si Jesus Christ, dito na nakatumong, nanay tumong ang ilang kinabuhi. So, before I receive Christ, muna imong sulti dira, before ka naka-receive ni Jesus Christ, unsa man ang imong kinabuhi sa una. So muna imong suwat. Ikaduha, how I receive Christ as my Lord and personal Savior. Kiunsa nimo pagdawat, diunsa nimo pag-encounter si Jesus Christ. Adto ta sa life ni Apostle Paul, again, pagpadung niya sa Damascus, road to Damascus, na ay light, nga nisiga sa iya, ug nabuta siya, ug nigamit ang Ginoo si Ananias, niduol niya, ug didto giingnan siya about ni Jesus Christ. So mo to yung encounter. Ako pinagi sa akong mga inikanan, pinagi sa simbahan. Pero na jud time usa ka camp didto. Naminaw ko sa pastor. Nothing new, walay bag-o sa iyang mga gipang sulti, pero didto time lahi ra gid sa ako. So akong gidawat si Jesus Christ. Ikaw, kanos aman? Basin kaingon ka nga naminaw lang ko, nitanaw lang ko diri sa lives sa YouTube channels na The Living Christian Church nga Cebuano service na nakahisgot about ni Jesus o dito ko ni dawat sa Ginoo. Okay ba? Unsa imong story kanus aka nakadawat? Or maybe na pastor ni duol nimo, na ni mo friend nga ni duol nimo, or maybe nagbasa lang ka sa Bible, na-realize nimo ang gugma sa Ginoo imong gidawat. Ikaw ray nakahibaw, but mas i-emphasize nato ani nga kanang kung ma-recall nimo ang time, pero sa kuha katong camp, di ba? Kanus aman ni nga time imo na receive Jesus Christ. Unsa may mga panghitabo? Maybe ang uban nga na sila giampo og may, for example nakoy kaila nga nasakit niya family og niya naampo siya sa Ginoo nga Lord, ayuha akong family member, nanay niya giayo sa Ginoo didto ingon siya tinuod gid ang Ginoo. So ikaw okay ba unsa ka desperate ang imong tawag sa Ginoo atong nga time kung iya bang gitubag or wala? Okay ba? But imuha ning story again mo na imo isuwat dira, giunsa nimo pagdawat si Jesus Christ. Again, giunsa nimo pagdawat si Jesus Christ. So mo na siya ang turning point sa imong life, no? Pwede kung hapit ko na disgrasya atong nga time, hapit ko na matay, mo tong decide ko nga didawat gid ko sa Ginoo. Or inana, or if naay mga someone nga gigamit ang Ginoo, president kang Apostle Paul, si Ananias, ni duol ni Apostle Paul, mo iniampo niya. Ikaw pwede gid ka mo ingon, mo mention kinsa nga mga pastor, unsa nga mga asa nga lugar. Kung ingon pa pwede sa YouTube nimo nadunggan inana.
So pwede nimo isuwat dira, i-recall. So ilista ato na ibalikon dira unya. So sa tuon na, before I receive Jesus Christ. Ikaduha, how I receive Jesus Christ. So before, unsay imong mga kinabuhi sa una. Karon, giunsa nimo pagdawat, ngano nakadawat man ka, ngano nakadungog man ka about ni Jesus Christ. Lastly, after I receive Jesus Christ, after na ko nadawat si Jesus Christ, unsa may mga kausaban sa imong kinabuhi. So sa akong gingon ganina, dito no, mas ganahan pa akong learn about ni Jesus Christ. So mo to, niskwela ko Bible School, ako nagdahom magpastor ko, pero karon ang changes akong life sa una, kinsa ko, karon nagpastor na ko, ni answer ko sa tawag sa Ginoo, na mahimong pastor o padayon nagmono na ako sa tubangan karon no nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagtabang sa mga katawhan nga makasangyaw pud sila sa pulong sa Ginoo. So muni si Apostle Paul sa life ni Apostle Paul after ato unsa man gibuhat, di ba, nang sangyaw pud siya about ni Jesus Christ. Ang mga tao nang ngaybong di ba, kontra man siya ni nga di mas laganahan ani, pero nganong sangyaw sa ni, di ba? So na ay changes. So unsa may mga positive changes, no? Ang kuya walay changes, no? Ngayon. Na uban maingon sa una usa ka kaha karon kay usan na lang ka stick kada adlaw. Oy, nanay progress, no, di ba? Antod maabot gyud time nga wala na, di ba? So nay progress, pwede nimo isuwat dira unsa may mga changes. Kung sa una selfish kay ko, pero karon hunahon na naging ko. Sa una nagdumot ko sa mga kaigsuonan, pero sa dihang na-receive na ko Jesus Christ, ako na sila napasaylo kay ni-realize na ko gipasaylo ra day ko sa Ginoo. So, mas maayo atong storya ng mga attitude nga nausab sa ato. Sa una, di ko ganahan maminaw sa wali ni pastor, pero karon ganahan ako, bisog sa YouTube, tanaw na ko. Diba? Manto na kong simbahan. Ang uban, maingon nga sa una, di ko ganahan mo simbahan, pero karon, serve na ko sa simbahan, serve na ko sa Ginoo, serve na ko sa mga tao, join ako sa mga fellowship, mo share na sa gospel, mo na ito, diba? Karon, pag-share sa gospel. So, unsa man ang nahitabo, mga positive sa imong kinabuhi after na life. So di mo kamingon nga, ni dato ko sa nang ni Jesus Christ, pwede mo ingon ka ana, pero kanang sa imong attitude, more on sa imong attitude, sa imong mga bad nga mga action sa una, bad nga mga butang sa una, karon nanay mga positive or mga ayo nga changes unsa man na sa may nitabo. So again, so kung nakasuwat na, nagmayo sa tong tan-awon, so ato i-draft mayo. So before I receive Jesus Christ, balik na. So, itong mga life na itong kinabuhi sa una. So, maghatag kong senaryo. No? Sample ra ni siya, sample. So, lain-lain mahitabo ani sa inyong mga encounters, yung mga friends, sa inyong pag-celebrate sa Christmas, sa inyong family. Pero, pwede ni siya mahitabo ninyo, pwede niyo magamit. No? Based on experience na ako, alagay sa kagingan. So, sa mga barkada, nag-celebrate me. Yeah. Karon, sila kay Bao nga, nag-Bible school na ko. So, after ato, celebrate me. Karon, ila kong tagayan. Di naman ko tagay. Ilang tagay sigarilyo, di naman ko. Gusto lang, ano man, ngay nana. Sa dito, ni-share ko. Kadawat ko ni Jesus Christ. Seryoso na ko. Seryoso siya pagpakamatay na ako. Moto, nag-Bible school ko para maka-learn ko more. Ilang kong gikantsawan, ilang kong gibinuangan. Uy, pastor. Ilang na ko naan. Kay bawa na ka ng mga amigo na mga bugal-bugalon. Mga inana. Pero wala gyud ko akong ginahuna nga maka-share ko sa ila. Kung inan nga nay kausaban akong gipakita. So pwede nga inanain ka kita ninyo. Istoryahay din imong kinabuhi katong mga wakaila. Mangutanay mo kaila nga, uy, musta naman ka? Kanina dagi ko bagong nga balita, maayong balita lagi nga nahitabo sa akong kinabuhi. Unsa man imong balita? Nadawat na ko si Jesus Christ na ko nailhan. Kaya maayong luluwas. Nagtuo ko walay tumong akong kinabuhi sa una. Unsa man dili imong kinabuhi sa una? So life sa una nani din. Muna na imong gipanglista unsa man mga bad attitude before you receive Jesus Christ. Na after ana, is good. Inana de ka. Nguban kay ila naman nimo mga inana bitaw ka. Kung ni balibad na ka sila mga gipanghatag dira nimo, mga ilan sila changes, mga utas la unsa day mo kausaban. Diha na din nimo iingon ang giunsa nimo pag-receive Jesus Christ. Paingon din ka nga. Nam good time nga nitanong ko sa The Living Christian Church nga YouTube channel si Buano nga service nga nag-share about the gospel, about ni Jesus Christ, yung pagpakamatay nga sa cross, yung seryoso siyang pagkamatay sa cross para akong kaluwasan, yung usbon akong kinabuhi. Mabay na sunsa na may usaban. After ana, dito na, or ang uban, maingon nga, nagbasa mo ko sa Bible,
Na dito ka realize, or di nga gusto kong migo, sa kong friend, nga about aning Jesus Christ. Again, gayon saan mo pag-receive si Jesus Christ. Imo ingon ito, nidawat ko sa Ginoo, ampo ko, napasayloon ko sa mga sala, ug akong gihalad akong kinabuhi niya. After ana mo na to, akong kinabuhi mo na imong life, na imong mga kausaban. So, one thing for sure nga sa ato ang na di ginaingon nga instant nga usab dayon, or na mga perfect na tong life. Di mo na to ipakita, di kita mamakak at ipakita. Pero sa ko, di man perfect akong life. Kasala gihapon ko, nagyapon ko yung mga pakyas diha, pero nakanindot lang kay nahibalik na akong relasyon diha sa Ginoo. O siya may tighinlo sa akong mga kasalanan. Di lang ang karaan, karon o ang future gihinloan na sa Ginoo sa dihang namatay siya dito sa cross. So muna after I receive Jesus Christ, muna niya akong kinabuhi karon. So inana. So inana ka simple ang pag-share sa atong testimony sama sa kang testimony sa life ni Apostle Pablo. Simple na kayo, di na to lisod-lisoron ato ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Importante atong ma-share. Again, ang atong trabaho ang pag-share sa pulong sa Ginoo, dili ang pag-usab sa mga katawhan. So di na to nanaon nga after na to i-share atong pulong ang atong life testimony mo, usab dayon sila inana. Ang Ginoo nay bahala mo usab nila basta kita nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, di ba? Sa atong mga previous nga mga mensahe or sa atong mga messages dire sa YouTube. Ang Ginoo nagsugo na itong amusangyaw sa mayong balita, di ba? So, mga itong buhaton, atong nisangyaw. So, again, challenge na ito karon, gamita ang imong testimony, gamita ang imong kinabuhi. Ipagamit sa Ginoo, isangyaw ang pulong sa Ginoo. Again, malipayong Pasko sa tanan, hinautunta, nga dili masayang nga ito ang mga pag-celebrate. Tinud-anay nga celebration, nagpakatao si Jesus Christ para pakamatyan ta. Huwag mo na ito i-share sa itong mga pamilya. Again, amping sa mga muuli sa ilang probinsya, sa mga adto, sa mag-celebrate. Hinautunta, ma-enjoy mo sa presensya sa inyong mga family, mag-celebrate sa Pasko. O hinautunta, di na to sayangan ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga makashare ta sa ila, nga sila sad mismo makadawat sa Ginoo. Again, malipayong Pasko sa tanan, mag-ampo ta. Lumigamhan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat once again, Lord, sa time nga maghatag diri kanamo. Salamat, Lord, ikaw naghatag na mong testimony, Ginoo. Ang among kinabuhi sa una, sa dihang na-encounter ka na mo, na-ikausaban na mong kinabuhi, Ginoo. Karon, among gamiton, kani among storya, Ginoo, para himayaon ka, para i-share sa ubang tao, Ginoo, nga kami nausab na. Hindi na mao ang kinabuhi na mo sa una, karon na na-ikausaban tungod sa imong gibuhat diri ka na mo, Ginoo. Salamat kay Ginoo sa dihang karon, pag-celebrate na mo sa Ginoo sa imong pagkatao. Nautang Ginoo, ang mga hinamduman, ang rason, Ginoo, sa imong pagkatao, Ginoo, para pakamatyan mi. Nautang mo po i-share sa ubang tao, Ginoo, para sila mismo maka-enjoy, maka-celebrate sila, Ginoo, sa tinud-anay nga meaning sa Pasko, o ikaw na, Ginoo. So, salamat kay Ginoo sa tanan, Lord, akong ipangagip salamatan, balik na mo tanan dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. Pasido